Hello mga ka-listeners, kumusta? Ug mayong hapon, so nahapon na pod. So gikan pa ko nangahoy mga ka-listeners na mo nang animuot kidyo tanaw gitsura. So karon ang ato gyapong ma-upload ang way hilakay tungod kay wala ma-full charge akong cellphone. Nya naay gapiti-piti nga lato-lato tong unahan. Ay! Nauso naman yung lato-lato mga ka-listeners, no? Dungog ninyo ba kanang piti-piti? Lato-lato na mga listeners. Ya karon mga listeners kay nakasuwat man ko. Pasensya itong background niya murag nagsugod lang ngit-ngit kay kuan hapon na gid alas 6 napit, no. So mo shout out ay gamay mga listeners, no. So una tong shout out si kuan si EEBB. Ayun siya. Thank you idol for upload. Hope na piskay imong kalawasan idol, take care always. Salamat EEBB, no. Unya si Granrib Nudana, no? Idol samni Ariel ko bawi sa ads, dili ko mag-skip, mauray akong matabang nimo. So salamat Granrib Nudana, no? Shout out nimo. Unya shout out sa ni SPG Super Pop Girls, no? Yung siya, thank you idol sa pag-wash out. Ano? Na wash out naman lagi ni. So, shout out siguro, no? Thank you idol sa pag-wash out sa amin. Wala na kasi kami time pag padayon sa channel. Sayang nga mag-join force nga tayo minsan idol. Pwede, no? Pag may time. So kini si SPD Super Pop Girls, maayo siya ni moderator kaya namin siya i-upload ba nga mas mahal na kita ngayon, huwag ka nang magtatanong. So kanang kantaha mga ka-listeners, gimuan nila og kuan video, no. So tunong kayo ilang video ba nindot pagkakuan siya director aning maong video nila, no, sa mas mahal na kita ngayon, no? SPD Super Pop Girls, no, mga ka-listeners. Itanawan nyo na. Ayan. SPG Super Pop Girls, no? Mas mahal na kita ngayon, tanawan niyo na, di ba? Maayo kay pagkahimo nila ba? So si SPG maoy kuan na ni kanang director. So itanawan yung try mga ka-listeners, no? Malingaw sad mo, no? Sakto kayo sa lyrics ba? Unya karon si kuan sad si Langga Enrique, no? Thank you so much sa pag-upload idol, ha. Wala ko kabasa sa akong sulat kay mura ko gagig doktor, na. Ay! Nya size na gid mga ka-listeners, no. So agtan jud ila size jud. Ya karon si kuan si Danila Gonzaga, no, ning comment siya og kuan. Sir, samtang namati ko nimo ba, naloading pud ko ngano diri sa Dungkoy Pusoy naisgutan ang laktaw nga episode sa Way Hilakay, no? So diskutan ako no kaduham to sa Dungkoy Pusoy nga vlog nako og sa Way Hilakay sa ako pong gisgutan, no, para ma-sure ba nga katong manay nangutan na matubag yun sila asa sila tuplok na ang tubag ba, no, mga ka-listeners mong dito sa Dungkoy Pusoy gisgutan gyapon nako tong laktaw, no. So muna siya Danila Gonzaga, no, shout out. Nya shout out po ni kuan ni oda pa dai sa gisulti Pero basta daghan kayong salamat sa pag-upload sa Sumpay aning dramaha kay makahatag yun og mga pagtulunan kay si Dungkoy mag-memorize sa Bible, no? So bitaw nindot kay no may kanis Dungkoy sa mga Bible verse labi na sa Salmo 91, no, mga ka-listeners. So nindot na nga prayer Salmo 91, ang Diyos atong tigpanalipod, no? So si kuan po si shout out ni Iba Dalumino, lingaw kay ko ani oy bisag human ako minaw ani kalingaw kaayo. So lingaw gyud po siya sa Dungkoy, bisag human na siya pero minaw gyud po siya balik, mga ka-listeners. Shout out Iba Dalumino. Nya si Anali Buates, salamat po sa kanunay, God bless. Salamat din mo Anali Buates, no. So nagsugod na gitgit mga ka-listeners ang ako ang palibot. So karon basa tag pipila ugma na lang po ni sulod. So daghan kay kong gisulat diri mga ka-listeners, no. So di na to mabasa tanan kay hapon na ngit-ngit nagsugod.
So si Saisi Morales, salamat. Salamat pod. Nya si Olin Helio, shout out ko sir from Japan. From Japan sir. Sige mi paminaw dire sir. Salamat nimo Olin Helio. Nya si Ginali Bernal, sakto ba ni? Ako masayop no. Salamat idol, God bless. Watching asim ni. Nadyo ko basa sung sinuwat na sana na akong agi. Waiting sa part 8 eh. Waiting sa part 8 si Ginali Bernal no. Okay. Nya si Isim 1436 idol, bisan di na ako mag-comment, nagtan-aw gyud ko permi sa imong mga drama. Gusto kaayo nako kay tag-as imong mga drama. Salamat kay idol, God bless you. So, salamat po Isim no. Nya pasensya ni mga kasaba sa palibot, lato-lato mga iro no. Ang madungog ninyo. Kuha itong solar ni pasigaon kay bro. Samot man dito makita. Ay! Mura man itong suga mga kalistener no. Ingit-ingit namin na nagsuga pag muna sila. Nya di balik na tag-shoutout og mapon mga kalisteners kay kuan. Ngit-ngit na gid lugos na taga-klaro. So paminawan ninyo ang kuan naghinapos na ni. Naghinapos nga sumpay sa Way Hilakay no. Part 8 mga kalisteners no. Paminawan ninyo. Og karon sa laing anib nga atong sugilanon, Way Hilakay, mga matay, mga matay! Putog sa makita na to dito sa Suds kumbento. Hutan ninyo! Bisan kinsa, bisan iro, way ibilin! Isulob na ninyo kanang inyong mga maskara. Ron way magkaila na to. Way magkaila aning atong gidaang sakinan. Lihok mo! Tanaw ta karon Daniel. Kung dili ka ba mong ngaab sa kalagot, kung hutdon ko ang tanan mo mga kaila o mga suod. Sige! Sudlan ninyo ang mga kwarto. Way bilin ha! Pati ninyo ang kutob sinyo makita. Hastang iro! Patya! Animal, nagkamatikod tingali mga hanggaw sa among pagkabuhaton. Huwag nagtao kayo mong kumbinto. Asa ka mga animal! Ato ang tang dapit nga giingon ni P.U.An Buntol. Dintuan dito magtagos, Daniel. Sa sakinan! Dali mo, ganag mo. Anhira ta din hedong Daniel. Ay, naog na lang nang. Ay, napagsit pungutan na nang. Paghuwat diyan no tay, purado gyud kay ka oy. Bay, Daniel. Bay. Baloy, ipalirto kanunay mo mga tao. Basig may nakasunod na mo. Ay, kabalaga, bay. Ako ning teritoryo. Way magkasayon-sayon og dool din eh. Kotob sa mga bagong naong. Di kagawas sa buhi. Salamat, Baloy. Dali mo na Rosario. Kanat. Day! Day Sara, day! Salamat ng taon nga okay ra ka. Salamat sa Diyos, day. Nang Rosario. Oh, hala, ni aram kutsay ni Dinis, Madam Lourdes. Salamat nga ni amo din higidahan ni Daniel. Mag-uban ta ninyo nga ni. Dali mo nga ni. Bay, Daniel. Kung sa'y sunod mong plano, bay? Karoon gani aras ng tanan gani. Si Mateo na ang sunod kong trabahoon. Pakurugon ko silang tanan. Ipakita ko nila kung unsa kabangis si Daniel. Way problema, bay. Ni arami kung magkinanglan ka sa mong tabang. Di ka na mo pasagdan, bay, Daniel. Salamat, Baloy. Sa may mga gikinanglan. Ingna lang ko, naapatay daghang mga bala. Nagkinahanglan ko mga eksplosibong mga butang. Paulbuhon ko ang mga lugar nga naa si Mateo. Ang mga balita, pulos mga way hinungdan. Ang ako orangan ang kanunay mahisgutan. Tawagan ko ako mga kontak sa media. Kinahanglan nga ipalutaw ko nga ang tanang mga hitabo, pulos mga binuhatan ni Daniel. Pasikaton takang bua nga ka. Hantod nga ang mga tao na mismo ang mugukod kanimo.
Pasakaan ko pang patong sa imong o. Be, tanawon ta. Tanawon ta kung wa ba'y mo gukod ni mo aron patyon kang buhanga ka. Huwag pa man magbalik ka nga akong idol. Si Pretty Boy. Sa nakahiyang lakaw sa. Hey, believe ba na ako ang tawhanay? Isog yun. Why kulba? Wa mahadlok makigbangga sa usa ka mayor. Aw hinoon, isap si mahadlok on mahutdan ka na sa pailog. Ang tao basta mahutdan na gani sa pailog, awa na. Di na ka maumuhilak. Ay, buod na lang ni kamatay. Panabla na lang ng iya, ha? Bilib ba ginako hindi nga kong idol, ay? Ha, bilib ba yan? Uy, usapad na. Kumusta, Tiguang? Usapad na ganyo. Muta na kapag unsa? Asa si Daniel? Kinsang Daniel. Ayan na, pabuang-buang pa mo! Ay! Mga hingo ng ngipon tayo nila. Ha! Kay naa pa day kay ngipon, Tiguang. Bida! Sige, kulatahan lang ko. Ay, lagi bundak na lang Tiguang. Ilong na! Kung dili ka gani mo sulti kung asa si Daniel, ilubong ka na mo din is minteryo na way lungon-lungon. Ha? Bay-bali, ikaw may akong binlan sa kong mga mahal sa kinabuhi. Oh. Ayaw silang pasati. Bay, Suluhon ko ni Baloy. Ako rin mo trabaho ni. Ayaw ka bala ka, bay. Protekado sila nga ni. Way magkahilabot nila nga ni. Kung doon na may mahilabot nila, unaming mga matay. Apuson ko na ni Baloy. Di na ko gusto nga mula at pagdugay ang kinabuhi ang mayora. Di na ko gusto nga doon na pa'y mga kinabuhi nga makaras tungod sa iyang kanatan. Ayaw lang kumpiyansa, bay. Dili kay, sila rang imong kontra. Na mga pulis nga pangita ni mo. Ay kalimutan na. Nga nabutan ka na sa wanted list. Usa nagkakapublic enemy number 1, bay. Taas na kayo ang patong sa imong o. Ipatasaan pa nila. Kung nagtuo ko, nga hangtod ang mga sibilyan, may interes na nimo. Naibaw ko. Pero dili may tabo nga masurindar ko nila. Samtang buhi pang salpahis ng mayor. Hutdon ko na sila. Una ko itugyan ang akong kaugalingon sa mga tinugyanan sa Balaod. Di ko mahimutang samtang buhi pa kang salpahis ng matiyo. Daniel. Oh. Salamat. Sonsa. Sa pagluwas man ako, utang ko ni mo ang akong kinabuhi. Pero, Nihila ka. unsa-unta ka sa pagpasalamat. Di na kinahanglan nga magpasalamat ka. Kaya bisa kung sa pa'y may tabo. Pag itaong nagit ka, andam kong ibuhis ang akong kaugalingon kung kalangi mo. Daniel. Nga nang gibuhat mo man kinin ako. Tungod kay mahal ka. Daniel. Mahal tasad ka. Og dili ko gustong may daotang mahitabo ni mo. Huwag daw tang may tabo na ko. Kinahibaw ko nga naaka. Nga kanong nang nag-ampo alang sa kong kaluwasan. Humanon ko lang ng akong trabahon. Huwag humanon niya nini. Mubalik na ko siya sa bakan. Daniel. Kung sa may mahitabo na ko, gusto kong isuod mo kanunay sa mga una. Huwag itanong sa mga kasing-kasing. Nga mahal ta kayo ka. Mahal. Mahal. Huwag mahal kayo ta ka. Hello? Hello? Tubago ipanuway! Kinsa ni? Ang pinagkasuod mo kayo, Mateo. Oh. Hapit ng adlaw sa itong selebrasyon, Mateo. Unsay buot mong ipasabot? Mag-celebrate ng duha sa atong panagabot. Oh. Ug sa atong selebrasyon. Sa ulugon ta ang kamatayon. Unsa? Hello? Hello? Animal! Si Daniel! Siya kadtong nanawag! Animal! Igo na tingali ka ng kidakong nga groceries. Para kang yadid siya. Malipay na siya ng kidakong palipay tungod sa iyong pagtabang na ko. Doon ko siyang... Oh. Narog na mo ito kang mga tao.
Sumkin ito mo. Magdali ko. Kinuha ko. Siya din siya. Siya ka nagbitay sa punuan sa nangka. Kibitay sinang din siya. Kinuha ko. Nga nung ilamang kiapil ang tiguang. Ila pag kita ginot silang din siya. Ungasupahis. Mabalik ka kita niyo kung kisi na tiguang. Mga please. Bumiyan ako mani. Lisod kayo ngumailan ko. Taluin ni ng din siya. Kinuha ko. Taluin ni ng din siya. Kipunaan mo lang yun ang imong katraso na kundiri, Mateo. Kita na yung ka mapasaylo. Grabe hasad nila, oy. Pataka naman lang na sila, oy. Pag nga lang napalihog ka nun, pag nga ang TV. Dili ba mauman tong tiguang dito sa menteryo, kanot? Oo, nakailagay ko to. Otoy usa sa mga mitabang ni Bay Daniel dito sa minteryo. Dito siya mitago, sadang gipangita siya sa mga pulis. Gipatay na nila din siya. Uya to, bisag sige to pangluwa, lupiya sa nila. Wala mo na sila respeto sa mga tiguang. O ang nakapait pag yun. Kasi Daniel nasa dang ilang gipasanginlan nga mo'y nagpatay. Kaya mo'y sulti sa mga pulis. Nga dito ko numitago si Daniel sa barong-barong sa tiguang. O kaya may sumbong sa mga pulis. Maong gipatay ni Daniel. Grabe yan, nagandaan nila. Uy. Wa na ilaing naghimo ini. Si Lara si Mateo. Maog yun. Oh. Day! Day, Sara! Day! Ano man to siya? Nawa na, hilak na sad to. Lakaw ang asa ninyo siya, am-ami. Day, nga naman ka. Naluoy lang ko ni Daniel lang. Siya mo ikipasanginlan sa pagkamatay sa tiguang. Naluoy sad bitaw ko. Naibawtang diligid si Daniel ang naghimo ni Ana. Pasagdi lang, Day. Kanang mga tawhana, panilngan naghihapon na sila sa ilang mga gipangbuhat. Naa ang Diyos sa langit. Nahibaw kung kinsag nagbatay sa tiguang. Kaluoy taon ni Daniel lang, uy. Wagi lang naghimuan ni Day. Kadtorag yung salbahis nga mayor. Sila na karon si Billy. Oh, ang akong cellphone. Hello? Gipunan mo pag yun ang imong atraso nga rin ako. Uy! Ikaw di ay? Maayo kay mitawag ka. Nakita mo ang balita sa TV? Dili lang kay sa TV. Dito ko mismo sa nitabuan. Diin gibitay ninyo ang musas sa mga suot ko. Ang tiguang? So, dito ka di ay. Og nasaksihan mo ang sitwasyon. Looy kayo, no? No? Nagbitay in taon ang tiguang nga wa na'y kinabuhi. Kinsan sa kahay sunod, Daniel. Hudan na din gusto mo. Is pangandam. Kay hutbong kasi pa. Pagkita na mo, do! Ano makita ang katag? Hello? Hello? Animal! Gibutang nas kanahan! Ha! Wa na dito ang animal nga Daniel Mior. Ang tiguang ramoy among nga abdan. Among ipatug-an ng tiguang. Di ka busulti. Bisag amo rin gibunog og mayo.
Huwag ka bukantang tikuwang kung asas Daniel. Mo na nga amo na lang gibitay. Aron kung makakita si Daniel, labing siguro. Mulbog yun ang taspa kung makakita nga ang tiguang, iyang suod, among gibitay. Dili kayo makalipay ang inyong gidang balita, nako, Billy. Ha? Si Daniel. Siya ang gusto kong makita. Nganyong gibitay. Ay kabala kami yun. Mag-abot rin hapon among dan anang Daniel. Oh, unsa ka ron? Animal! Kisong tingin kami yun! Si Daniel na ron! Animal! Unsa kikita mo? Ngayon eh! May bilabay na mong darada. Unsa! Animal! Animal nga, Daniel! Ni alasis palibot, Billy! Nagpadungol na siya na to! Mio! Pila! Pila ka mo kang patay! Dua, Mio! Si Puldoog. Makir. Kinahanglan nga mangayo kitang ayuda ni sa kapulisan. Tawag ka na itong kontak! Magpabutantag mga pulis din sa kong bahay! Oh, hello? Sinugdanan pa ni Mayor. Makita ninyo kung unsa kong lihok. Di palimaw. Huwag kumadlok ni mong buhanga ka! Pakita na ako! Kay kulis-kulison tagang litsi, haka! Pakita na ako! Pakita! Hello? Hello? Litsi! Litsi! Di takapagtulgon, Mateo. Matugkan ka kubag-kubag sa kong pagkabuhaton. Di takahaptagan ng kalinaw. Makaila ka na kung unsa ko. Mayor. Nanas Colonel. Ito sa sala. Pabog. Ngayon kalugay ba niyang miyan eh? Unsa man? Nagpakuha pa siya dito? May nalanganan lang kuno siya, Mayor. Maong nadugay siya. Pwes, papabuta siya. Tiwakson ko rin akong gibuhat. Langayan pulisa. Mayroong naihatag kay abte kayo. Abtek mas bomberos, poblasyon Pardo. Ikaw na. Unsa pa may ipaabot mo niya? Oo, Mayor. Daniel. Unsaon tamang ka sa pagkuha, Daniel? Unsay balita? Mayor, may impumi nga daw at bahay niya ng Daniel. Unsa ka ng maong informasyon, Colonel? Matod pa sa kong aset, may kauban si Daniel. Ug ang maong mga tao, nga iya karong gisandigan, pulos mga rated. Unsay rated? Pulos mga kriminal. Di ay. Mautingali hinungdan nga isog nga kaayo siyang mibangga nako. Doon na di siya kakampi. Mauna yan mong giliho karon, Mayor. Ang pag-ilani ng tuhana. Ug kung may makuha lang usa sa mga sakop, dili na lisod ang pagkuha kag Daniel. Liho ka kinininyog maayo, Colonel. Paliho ka ang tanan mong mga tao. Kinahanglan nga makuha na ka ng animal nga Daniel. Amo na ka ng gibuhat, Mayor. Pero sabi lang, masakuti ra namo ka ng tuhana. Unsa bagay background na tawhana, ha? Nga nung ingon man siya nagkalisod dakbon. Sa gihimo na mong background check, sa dito pa siya sa presuhan sa Muntinlupa. Kuya og record ka tawhana. Unsang klasiha sa kuyaw? Gikuruga na dito sa Bilibid Prison. Ang matang-an na kayong mga kriminal nga to sa sud, haddo kayo na ng Daniel alias Pretty Boy. Gitahod o gikahdo ka na dito sa prisuhan. Mao nga dili basta imong nakabangga. Ayaw kong ina. Nga nahadlok po mo. Huwag may mahadlok, Mayor. Isultihan talaga kaya nagutara ka man. Sige. Di ako magdugay, Mayor. Kadiyot. Oh. Billy. Ihatod si Colonel sa gawas. O katagi o nagpabawon. Tuway sobre nga gibutan ko sa may hunos. Ihatag to niya. Oo, Mayor.
Salamat kayo ni Habili. Yes, Mayor. Nga ayaw lang pa problema bahin niya ng Daniel. Hapit na namo may bawi ang iyang gitaguan. O sige, ay ko. Sige, Colonel. Turang imong sakyanan. Sige. Oh, shit! Ang akong sakyanan! Animal! Animal! Ang akong sakyanan! Nabungkay akong sakyanan! Murag, lisod ni, Colonel. Gano na, Bili? Mayor, ang sakyanan ni Colonel, mayo kayong pagkabungkag. Huwag nila naghimo, ani! Huwag nailain, Billy! Apil ka sa payroll sa Mayor Kernel. Kernel Puntol. Pagkuha ko mo taon. Mayroong kibot sa imong armas. Buhak ang imong bagol-bagol. Oh, Kumusta, pretty boy? Jigar. Nag-abot na sa ta. Dili ba miingon ko na kung mag-abot magbalik ang atong daan, siguroon ko na nga ikaw ang hagma? Oh. Ikaw ang akong misyon karon, pretty boy. Busa, pasinsahay na lang ta. Walang personalan, trabaho lang. Karon, dihado ka na. Ako na ang... Boy! Boy na akong kamot! Boy! Boy! Mga armas ni mo may buhi eh. Kung di ka gusto magbalik na yung kamot. Dili mo ka ni mahilog! Hapit ko maunay! Buhi ini! Buhi! Ituro ko ni mo! Abang ikaw na Mateo. Nagamuta. Musibat ko nga eh. Dili ka magkabiyak! Dili! Yamat ka pa! Musibat ko! Buktan ninyo sa Daniel! Nasa siya lagi! Buktan ninyo! Kasakit sa akong buko-buko. Mayong bunal. Ngano? Usa dito mo, ha? Si Jigger, Mayor, iyang nainkwentro si Daniel. Unya! Nalupig siya ni Daniel. Gigukod siya sa itong mga tao, pero wa na nila makita. Nagasibat yun. Nagkahal-hal lang ni Jigger. Bulay og! Wa siya nahimo! Asa man siya? Oh, tuwa sa sala. Nagpahilot siya buko-buko. Mura kong nabali. Kay gibunal siyang Daniel. Unsa! Ay, Sara. Di pa ka matug, day. Gabi na kaayo. Nagawa pa ko ni Daniel nang Na, unsa pa ka tong orasa mauli. nabala ka man gulpo nang. Nya, muna na lang ko na magtatog. Sige nang, una lang nang. Wa pa man sa kudo ka. Hala, sige. Matog na gani ka, day. Ready na tong atong higdaanan. Tupad lang ka, ha? Tupad lang ta. O nang. Diyos ko. Unsaon maghana ako pagsulti si Daniel. Nga nakuha na akong pagkababae sa salbahis ng Mateo. Dili na ko angay ni mo, Daniel. Wa na ko ikapasigarbo ni mo. Naguba na ang akong kaputi. Giguba sa salbahis ng Mateo. Kinsa ka? Sara. Daniel? Salamat na uli na ka. O Ginoo ko. Nagkatugo ka. Daniel! Diri, bay, hinay lang ha, hinay lang. Diri. Ginoo ko taon, uy. Naunsa man na si Daniel. Danon sa unta. Alam ka ba ka? Gamay na ni. Di pa rin magkamatay na ko. Bay, naon siya naman di ka, bay. Nagka-enkwentro nga ko sa Jigger. Jigger? Kadong. Oh, nagkaila ka niya baloy. Usa siya sa akong gidisiplina dito sa prisuan. Nagkagawasan ni siya. Ug naa siya karon sa mga kamot ni Mayor Mateo. Ay, kung mauna. Naglugay mi sing armas. Ug sa among pag-inilugay, nagkabuto gid ang iyang armas. Ug natapsingan ko. Jesus, Mariusip, maya taon ni mo dong, uy. Ay lang yung kabalaga, gamay rin eh. Gamay. Gamay na. Bohem na ni si Bay Daniel nga, nadunggaban ni siya. Karanong tapsing ra. Kadiyo tayo, tawagan ako sa taklo. Mayo kayo siya ni. Dali rin eh. Patahi ta na. Oh, unsa? Day, niya man lagi ka nga ni.
Wa ko mo tanaw sa pagtahi sa samad ni Daniel nang gingiluhan ko nga nagtanaw. Gitahi lang away anesthesia. Ay, ako sa bitaw na eh. Ngilingiga aning dong Daniel, oy. Mura man lagwa. Wag yun kung makakita sa hitsura nga miping ipagtahi. Mura lang dyan wa. Isuga yun ay aning dong Daniel, oy. Ingna lang kung nahuman na sila nang ha. Anilang una ako sa gawas. Taklo, saman. Mana na? Mana. Hindi na magbibig. Halag dagliho kaya pala ni magnugo. Sige, salamat kayo, Taklo. Okay na. Salamat kayo. Okay, go. Bay, unsam din naitabo si mong nakaw? Dito ko sa bahay ni Mateo. Nakita ko ang Kernel. Si Kernel Buntol. Tao na siya ni Mayor. Akong ipabuto ang iyang skinan. Pero ako magtuong nga naraday sa kong Luyos Jigger. Bay, pailag kumpiyansa ng Jigger. Maayos at siyaan ang paniid. Sige, Bay. Ariw na ko sa gawas. Gusto ko magpangin. Kinsa gili-li mo diya sa gawas, Rosario? Madam, si Kuan, si Daniel, tuwa umigawas. Naibaw tingali siya nga to sa gawas si Sarah. Ha? Kay nga naman di ay? Ay, kanagong duha, madam. Polos na daw na pagbati sa usag-usa. Pero ambot, og nagkasinabot na baka na sila. Mo, akong gihupan. Kaamaw yun ni mo, Rosario, oy. Pasagdi na sila, oy. Total, mga ulitaw o dagaman bitaw na. Magkasinabot na sila. Niya ka na din sa gawas. Anong pa magkamatog? Wa pa ko do ka. Kumusta naman imong samad? Okay na. Kagamay rani. Gamay para nimo. Pero ako gikuyawan. Nabala ka kayo ko sa imong mataglakaw. Ganun kuyawan mo ka. Siyempre. Mangutana pagod ka. Mahal gilay ko ni mo, no? Way lang magkapatay na ako kung dili ikaw ra. Unsa? Di sila magkapatay na ako. Ikaw ra magkapatay na ako. Mamatay ko sa mong gugma. Oh, Daniel. Sultihan ko baka siya sa nahitabo na ko kang Mayor Mateo. Makadawat baka siya sa nahitabo na ko. Ganong nahilom ka? Ito na kayo gustong isulti. Ha, Sarah? Kuan. Ayaw pagpanago sa pagsulti. Andam ko maminaw. Kuan. Uunsa ka na. Daniel, ang imong samad. Murag nagprinting. Mas maayo tingaling ipahuway ula na. Dali, ihatod ka sa imong daanan. Sige, higa na. Hinay lang. Pahuway lang ha. Para madali ang pagkaayos sa imong samad. Sige. Diyan natin ka na ni. Arin ako sa akong kwarto. Pilit lang. Oh, di ko nita niya ang akong kamot. Daniel? Salamat. Sige, arin ako. Kinalang ba yung tarikin ka ng samada? Para matiwas ko lang akong libuhaton. Trabaho unti ka ka, Mateo. Kinahangin matapos lang magdautan. Maglisod kong sulti kang Daniel. Murag dili ko kahimo sa pagsulti niya sa matuod. Unsa kaya iyang reaksyon? Dili ba kasi mo pahilayo na hinuon ako? Diyos ko. Ganong gitugot mo man nga mahitabo din ako. Ganong man. Hello, Mayor. Jigger, hapit na mapupos ang adlaw nga akong gihatag nimo. Wa pa nimo mahipos ka ng animal nga Daniel. Tagay pagkungklaing tulo ka adlaw, Mayor. Ako na ning paniguro nimo. Makuha ko na si Daniel.
Hapit ko na matutuli ang iyang nahimutangan. Gamay na lang, Mayor. Doon ako'y tao nga akong gipapaniin nga mo'y mutultulo niya na ako sa iyang nahimutangan. Buhatan, sige! Ayaw sa sulti lang! Let's say! Asa tagaron, Mayor? Buwad to sa siyudad. Nakaroon ng presidente. Nga no, Mayor? Nangita ni mo? Tingaling nalimot ka, Mayor. Kasi ang listahan nga gipagawas ni Las Media nga usa sa mga protector sa mga drug lords sa dapit. Nga, naa sila ebidensya. Ay, basig ba parehas ka sa ubang mayor nga nabalita nga gitukhang na. Suway eh. Pasuwaya sila. Nga man nagmakigubat na nila. Wako mahadlok nila. O niya? Mahadlok yung ka, Mayor? Usa ay! Abi pa lang tinuod. Kay wako mo pakita dito. So, mo pa dayon ta, Mayor? Usa man ay! Laho sa silan! Kumusta naman si Daniel? Ambot, madam, oy. Wapa man mo gawas ang kwarto. Pagkadako kong utang tabubuto ni Daniel. Siya mo'y nagluwas na ako. Ato mo, dako kong utang tabubuto ni Daniel. Ay lang pagsultian, madam, oy. Natural nga maugin may among buhaton. Isip usa ka Kristiyanos. Mutabang manggid mi sa magkinangan utabang. Okay, nagkinangan ka man adtong higayon na, madam. Maong gitabangan ka gid namo. Bisag nahibaw mi nga asawa ka sa mayor. Nakaanggon ako sa akong mga binuhatan kaniadto. O gana ko kung pagmahay nga nung nagpata ako sa kasalpahis ni Mateo. Nang! Rosario! Nang! Sige, Sarah, manron. Nga naman ka! Day! Day, Sarah! Nga no? Nang ka ka! Nang! Si Daniel! Wala na yung higdaanan! Uy, basig kayo nga mibangon. Huwag naara diha sa gawas. Oo, bitaw, Day. Basig naara na sa gawas. Sige, ako sa gawas na. Sus, kinuha ko. Abi na kong naunsan na. Si Daniel na di ay. Sobrang kaayo ang iyang kabalaka. Pero asa masabka si Daniel. Nagkasayo ba sa niyang mibangon? Angay nga mo pahuway siyang mayo. Kaya doon na siya isa man. Ay, ginoo ko. Naunsa masad ni Daniel, oy. Wagin si Daniel sa gawas. Layo na kong naabtan sa pagpangita niya. Ay, kun mao. Asa mong kadi ay ito siya? O, wadi ay siya manangid ninyo? Wa. Aw, ikaw day, Sarah. Wadi ay ito manangid na mo nga mulakaw. Wa man siya magsulti nang. Kun mao. Asa man kadi ay siya? Danas ba, Daniel? Liba ginagawa niya, eh? Bisag may samad pa, pero trabaho yun. Iyagi ko ng trabahoon sa Mateo. Ay, pastilan. Sugot pa rin siyang among sulngon, hutdo naman sila. Agbayar magirundan na tipi ng mayura. Bisag, bila pa nakabuki ang tao. Kumusta, Baloy? Oh. Kinsya ka? Wa ka na di ay makailan ako. Tingali mahinumdum ka kung makita mo ini. Giyokas niya ni Sinino. Ang iyang buko-buko. Ang iyang patak si buko-buko. Nakahinumdum ka pa, ani? Jejer? Mayaw kay nakahinumdum ka na. Tingali na hinumdum ka na sad kung giunsa ko pag-akal ni Pretty Boy. Kung giunsa ka man pagtakal ni Pretty Boy, wala ko labutan na. Sige, arin ako. Kadiyot lang. Ano? Nahibaw kung nahibaw ka kung asa karon si Daniel. Palihog sultihi ko. Gusto kong makikita niya. Gimingaw na ko niya. Parehas, Data. Kung gimingaw ka, labaw na ko. Dugay naming wala na makita. Kung nangita ka niya, nangita sa ko niya. Sultihin niya ko kung makita mo, ha? Ugasa ko siya makita. Sige, arin ako. Kang mao kagayod, Baloy. Pero gaduda ko na may nahibawan ka. Sundan ko siya sa hilong. Nahibaw kung nahibaw siya. Asa karon si Daniel.
Oh! Gusto kong nagkipaabot ninyo. Alerto mo. Dili na siya gusto nga makakita na niya relax. Ablihin po tan! Oh, niya Mayor. Animal! Buisit! Usab bay layog! Oh, ano Mayor? May problema? Giprangkahan ko sa presidente. Ugwa gud maminaw sa akong mga rason. Sold out gid siya sa mga report nga nadawat gikan sa taga-Piliya. Mituo gid sila, Mayor? Mituo. Pero wa sila'y mga ebidensya. Animal. Larga na! Bahala sila. Dili lang sab sila magpabangbuang og sod sa akong teritoryo. Kaya na! Mahurot gid sila giniuras! Misud siya niyan ng lugar. Sa ato ba, naade siya diha maglungga. Kung na siya diha, sa ato pa, may posibilidad nga naapo diha si Daniel. Panidan ko kining tapita. Mubiyan ako. Mayor. Dapat nagkaratos tak. Basig magkuangan ka. Sulti lang. Bati karon na akong adlaw, Billy. Bati! As in bati! Kay kikasabaan kong presidente. Nan? Kung sa'y gusto mong mahitabo, Mayor. Ngayon ka maning? Ngayon na! Boss, may aris dan. Usa ka sakyanan. Das magila! Rich na Davira! Das magi! Boss, Mayor. Das magi, Litsi! Oh, Mayor. May nanao sa sakinan o may dang arang sa tagas. Mayor! Nga tumakap! Alsa nga tumakap! Ito na! Misi bata! Mayor! Son, okay na ka? Unsa na lang ako, okay na? Gilas-gilasan tang buhay nga ka! Litsi! Mangutana pa man! Gok na ito ninyo! Gok na ninyo, Litsi! Mayor! Lahu sa munisipyo! Dali! Sa munisipyo! Dito! Dali! Animal! Kinsa magkatong panhig na to! Kinsa to, Billy! Si Daniel, Mayor! Usa! Swerte ka pa, Mario. Kinalimutan ni mo mga tao. Kung wag pag-isangag ka na mo sa kuntang M16. May nagsunod ako. Maayo. Sige. Sunod mo. Sige. Sunod mo. Sunod ka mo. Pernah pagkirap. Ayaw na yung sakyan o. Pagkuski pa. Wala kayo. Gusto kayo siyang panagan. Pabulot ni pa na. Ito ang bilik ko. Dali-dali ka masibuwa. Pagkuski pagkirap. Ulan kayo. Sila. Dua. Ito din eh. Huwag lang agyan na to. Wato yung agyan. Hindi na to. Tura. Wala sa kinara. Boris kinara. Wala. Uy. Huwag na bang garas na kukahoy. Malasa naman na. Mao na. Pabulot pa bang ganon. Rebo. Si buhay pa na. Tuwasan na to. Sige. Dola na niyo. Kung buhay pa gani, tiwasan ninyo. Braulio. Terbo. Dolo na ito ka ng boss ka Malas ka karbuanga ka. Kini kagyod na mo buhi on karon. Ay sa niyo kabi. Ibasig buhi pa ng kanan. Tabangan na ito rapino. Si! Tira mga kawan! Siya raw mabuhi pagkangkawa ka. Nasangag kalagis among mga armas buanga ka. Sige.
Tanaw na ito, buhay pa ba ng animal? Ablihan na itong pultans na Riverset. Abli! Saban, Braulio. Buhi pa na kaya itong usban. Animal! Huwag tao! Kasi kipagkita ninyo? Mayabas niya! Mayabas niya! Kuhain ko yung bino! Dali! Bino ko no! Magmamag bino! Pagdali! Asa na sila si Braulio? Wa pa sila manawag, Mayor. Pero siguro kung magugdan to nila. Animal! Naapsan ba ka nila kantong animal nga, Daniel? Manawag na to sila karon, Mayor. Pero siguro ko, maapsan to siya. Dili na siya mabuhi pa! Asa na ba, Bino? Let's go! Dam, dali na. Nakasukad na ko. Mga unata. Hangtod ka na sa agata din magtago, Rosario. Wa pa'y nasayod na to, madam. Samtang buhi pa ang imong bana nga si Mayor Mateo, delikado pa ang atong kahimtang. Kasalpahis ka din ni Mateo. Wa na'y makatupong sa iyang kadautan. Madam. Kung may ikatabang palang unta ko. Pero, wa ko mahibaw kung usay akong buhaton. Madam, dako kag ikatabang. Kung gustuhon mo lang. Ha? Lisod man banggaon ang imong bana, madam. Tungod kay usa siya ka mayor. Apan kung tinguhaon man gyud nga manubag siya sa iyang sa nga nahimo, mahimo kayo. Kana, kung gusto kayong makatabang. Buhaton ko ang tanan nga manubag si Mateo sa iyang mga sa. Apan ang pangutana, unsaon. Madam, nahibaw kong daghan kag nahibawaan nga mga binuhatan ni Mayor Mateo. Ug makatabang kay kag dako. Unsaon? Musaksi ka, patok sa kadautan sa imong bana. Ha? Kung doon nalay makasaksi sa mga binuhatan ni Mayor Mateo, nakasiguro ko, madam, nga manubag yun siya sa husgado. Rosario, wag ka lang masayod. Unsa ka impluensyado si Mateo. Useless lang kung buhaton ta ka na. Di na ta magpawa sa atong paglao, madam. Bisog ingon ani ang sitwasyon sa atong balaod, pero nahibaw ko, may ngipon paghihapon ang atong balaod. Ug masilutan ra ang mga tao nga sama kang Mayor Mateo. Rosario. Asa man ka si Daniel? Nganong mila kauban siya nga wa magpahibaw. Gibati ko kapalaka niya. May samad siya. Og nabalaka ko kun unsa ni mahitabo niya. Basi naunsa na siya. Diyos ko. Ayaw taon pasakti si Daniel. Dili ko gusto nga tunay mahitabo sa tao nga mahal ko kaayo. Ayaw taon siya pasakti, Diyos ko. Unsa man? Wa pa may balita bahin ni Braulio? Wa pa sila manawag, Mayor. Akong gikontak si Kirat, pero way mitubag. Sige lagbagting. Unsa? Ugaw nila mamutubag. Napalpak sila sa ilang paggukod kan Daniel? Wa nila maapsi? Oh, ambot lang ka, Mayor. Oh, sila na, Mayor. Si Braulio na rin nanawag. Abi. Oh. Ako itubag. Dre. Hello, Braulio. Unsa naman? Nadakban ba niyo si Daniel? Inyo ba siyang napatay? Mayor. Inyo ba napatay si Daniel? Tubag ako, Letsa! Di ako karoon sa ospital. Gidapan ninyo sa ospital si Daniel? Wa na lang ninyo patya! Ako'y kida sa ospital, Mayor. Unsa? Iposilitan nila nga akong duha ka paa, Mayor. Animal! Nga naman! Ang imo ng mga kauban! Watay na silang tanan, Mayor. Unsa? Ako na lang nabuhi, Mayor. Mga hanggaw mong dago! Mga bulayog! Mayor, ako itong silpuli mo ginabay. Unsa may gusto mo? Ikaw ang akong ginabay! Mayor. Buenas
Cikir. Sundan juga ko niya. Ito, tingnan siya nga. Niyar ko nga niyo po yun. Niyar sa Dinis Daniel. Maura ni Wani mo, Cikir. Ang imong utok. Buko kanda ko. Nabasa ko na nasi mo una-una. Mugawas na ko nga niya sa akong itaguan. Huwag, mangita ko kasakyan para makapali ko sa among gipuyan. Gawas ako. Nang. Oh, Day. Kaon na lang. Ayaw na lang paabutas Daniel. O pa man tama ka siguro kung unsa to siyang oras sa mabalik. Wa pa ka mo kaon na siya, ha? Okay na, Noy. Wa pa man sa kugutom, ma. Unsa na ko orasan, unsa? Bitaw, Day. Basig masakit ka hinunan na imong kalaki. Kaon, Day, oy. Nang, nabalaka man ko kung Daniel. May samad mong taon to siya. Pero anong milakaw pa man siya? Day, ayaw ka bala ka itong Daniel. Kaya may bangang ito siya siyang buhat. Tiguan mo ito, hindi na itong bata, oy. Bisan pa, Noy. Ay, paita ni may gugmata, oy. Mawa gani sa ato pananaw ang lalaki nga atong gimahal na magpangita gid ay dayon ta. Huwaton lang ako si Daniel lang. Billy Boy. Asa si Mayor? Kaya sa itong sumuka, Jigger. Kay init pang oo to. Ano man? Yung pusa sa Ming Daniel. Hapit may mga matay si Mayor. Sa? Agayamat, God. Kuha, magyamat. Pang ilas sa itog, nanduga. Kaya nakapaway na to. Init kito ko ganina. Labay ko lang cellphone. Oh, ano man? Pag-ambos ng Daniel na mo, wa siya maka-atake yung mayo. Igo rin siya nakarakrak sa mong gisakyan. Kaya naaman nga mong backup. Nga nagsunod na mo. Igo ko di lang barulyo. Natuo ming ilang naapsan. O ilan ang natipi si Daniel, pero ang nahitabo, sila ang natipi. May gani kay nabuhi pa si Braulio. Kunya, asa man si Braulio karon? Tuwa sa ospital. Ipusil ko nun ni Daniel ang iyang duha ka paa. May gani kay wapat siya buwang. Ang iyang mga kauban, mga matay. Pita. Pero sige lang. Natultulan ko na ang hideout sa iyang kauban nga si Paloy. Unsay mismo ang Paloy? Day. Artason mo sulti na. Di tangan ni. Delikado. Dali, arta na rin na. Kinuo ko. Dali na. Gabiin na kaayo. Wa pa si Daniel. Pantis iyang gilakaw. Dili lang sa di siya mananghid. Mananghid unta siya. Aron dili ta mabalaka. Day Sara. Basta din ang una siya. Mas maayong muhilak siya. Iyang ipagawas ang iyang kipati. Kaysa iya ng iluong. Malagi unta. Pero di lang unta siya mag-iningon anak, good. Na, masakit hinuon na siya. Kung nabalaka siyang Daniel, labaw na mi. Suod good ka anak na mo si Daniel. Ay, Rosario, nakahukom na ko. Saan sa madam? Nga musak si Bato kang Mateo. Ha? Mas maayo hinuon, madam. Mas tuhuan ka sa husgado, kay asawa good ka. Dako kay kagnaybawan sa mga kalihukan ni Mayor Mateo. Pero ang pangutana diha, kinsa bay atong duulo na makatabang sa nato? Husto, madam. Maakininumdum ko. Sa unsa man, Rosario? Dunay tao nga buot mo tabang nato. Kinsa man? Katong taga-NBI. NBI? Oh, madam. Gusto sa to siya mo tabang kang Daniel. Tempa, ha? Saan ba ito yung number, ha? Ako pangitaon. Asa na sa ito na ako nabutang. Uy, hinira magito na ako nabutang sa kumba. Oy! Ay! Kuratan ka. Kuyawan lang ko ni mo kanot. Kalit na kagtunga di sa kuloyo, oy.
Tingnan na. Yan ako sa mga kadiyang, sa pag-i okay naman rin bag. Not, nahinong ka itong taga-NBI nga may investigar na to. Si Kuan? Si... Paul, ito si Atty. Mangkaw? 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 Mangkaw. Oo, Mangkaw. Maaron. Ha, may hatag to siya na to kuling card. Muna akong gipangita sa bag. Nalimot ko din hibag ito sa bag na ko nabutang. Na anak ko, oy. Ha? Naani mo? Hay, salamat in taon. Limot ka, ngayon itong hatag na ko. Ako imong pahipo sa to. Oo, di ay no. Limot da. Di bibi, ang bitunot, bi. Kaya ako tong tawagon, bi. Mo na problema diyan na, Rosario. Ha? Ano sa problema? At dito kay manawag ta. Wala na problema, kay nalimot ko gil sa ito na ko gibutang. Mauna ni dapita ang gisudlan ni Baloy. Sa ato pa, niya sila din si Daniel. Pero dili ko mo kumpiyansa. May mga tao na si Daniel. Nagkita na kita pag-usap, Jiggy. Kita? Daniel! Nagkita na ako dito. Maayo kayo may pakita ka tayo na ako, Daniel. Wa ko ni mo hagua pag-ayo. Sakto ka! Ikaw gayon ang akong ipakita. Amoy na ikukuot sa akong armas na gibatan ko sa akong luyo. Dako na kikag-atraso na ko, Jigger. Mao ba? Sa gibuhat mong pagpatay kang padimgil, di ka na ka mapasaylo. Ikaw ug ang imong aggaon nga mo'y utok aning tanan. Si Mateo. Bayran ninyong mahal ang inyong gibuhat sa mga tao nga mahal ko kayo. Dagasulto ni mo! Kalitan sinawa. Abdik yung tawahan na ta. Ang imal! Naigo ko! Naarda siya sa loyon ng sakyanan na nagparking. Mo pasalipod ko na ang poste. Naigo ko siya. Pero naibaw kong buhi pa siya. Na siya ng punuan sa poste. May pasalipod siya. Liputon ko siya. Ay, natapsing na lang akong abaga. Layo na ni Stinae. Asa na makal siya? Wa na siya mupabuto. Mudagan ko dito tapita. Shit! Agong sarmaza, animal. Pero dili ka pa magkapatay na ko, Daniel. Asa nagkatumbuang ako. Mangandam lang yun ko. Aha! Nara siya diyang kapita! Kamay lang sikyat si mong lihok, Jigger. Bungkag ni mong bagol-bagol. Daniel, naag ka sa kuluyo. Diin ka man agi, ha? Manguta na pa ka! Unsa man? Kiligi akong kamukanta. Wala gitaong Siguro maluoy mo. Kibaw! Nga mao kini ang bugat sa inyong pare, si Padre Miguel. Uwa taon makaagwanta, nabuang! Kahit yung gaya pagkataon, Billy Boy. Hindi magsilbi yung kuryente na. Aw! Atong i-level up! Ari na sagdas usa! Ngano, unsa naman sa inyong buhaton nako. Iyog ka bala ka. Mahibaw ka ra. Dili ko ni mo mapatay sa tumang kasayon, Daniel. Nahibaw ka gyud kung unsa ko. Waywa ko mahibaw-ibahin mo, Jigger. Pero pag ampo ng daan, kay di ka nakadugayon pa. Isong ka lang kay nakapabor ka man. Kung gusto kang mapatay na ko, kanang dunay dungog, Daniel. Kung sa may dungog mo, nining pagpatay ni mo na ko, ngawa na itaganan. Kung gusto ka, kanang patas. Karoon may bawa na to kung kinsa gyud ang isog na tong duha. Di ba? Sultihan ka, Jigger. Kamu si Mateo. Mao ang pinaka-espesyal kong kapatyonon. Ay kabala ka, tumanan ka sa mong gusto. Espesyal ka gud na akong kapatyonon. Kutob sa imong pangayoon akong ihatag, Jigger. Gusto kag manumano. Sige. Hatagan ta kasi mong kipangayo. Dera kong armas.
armas sa layo. Karon, patas na ta, Jigger. Kung may samad ka, may samad sad ko. Sama sa imong naangkon. Pero nahibaw kong gamay rin na nimo. Pero sa tapad na tungluhan na kalabaw ka, mas dako kang tao kaysa ako. So klaro na kaayo nga way nakabintahan na tungluhan. Unsa na? Sugdan ta na. Magmahay ka, Daniel. Kung nganong misugot ka sa akong hagyo. Kini... Unsa na? Huwag ka na magkaila kung unsa ni. Cutter nga pliers. Unsaon man nimo? Para sa imong mga kuko. Binuang diha, uy. Nipil mo'y gamita, uy. Ayaw ng pliers. Magbuot ka man kung kinimoy akong gamiton. Maayo man eh. Kaya makuha yun ang ibuok kuko sa imong mga tudlo. Ha? Kinuha ko. Sige, gunitin ninyo ang iyong mga kamot. Ayaw maluay taon mo. Ayaw. Dili ka mo tugan o asa karon magtago sa Daniel? Ha? Wala kita ang kumaybaw. Gahi ka, Gyudap. Madam, may bagting na. May bagting na ang cellphone sa taga-NBI. Abi, Rosario, ako'y magkiksulti. Hala, madam, Gatubag na kadam. Wa pa, nagsige pagbagting. Hello? Adi, tubag na. Ay, salamat taon. Hello? Kinsa ni Paliho? Hello. Si Attorney Mangkaw ni? Yes, kinsa ni Paliho? Attorney, si Lourdes ni, asawa ni Mateo, ang mayor sa San Jose. Yes, ma'am. O saya to. Mahimo ko ba ipang ikasultis personal? Doon ako'y ikumpisal nimo sa mga binuhatan sa akong bana nga si Mateo. Ubahin usab sa mga patay nga nahitabo din sa San Jose. Yes, asa ka karon? Moro na yung kaya mo. Kagus ka niya. Nadaog ko niya o iya ko gilapay. Mahimok manuta ang pagpatay na yun ni Motsiker. Pero gusto kong tagbaw una sa dili ko patapuso ng kinabuhi. Tagbahon ko na nga kung kaugalingon sa pagkulatan ni mo. Gusto kong tagbahon una nga kung kaugalingon sa mga salbahis nga sama ninyo. Para ikong bayad sa inyong gibuhat kang pagibigil. Ang tao nga bisan kamay, way sa nga nahimudyan ninyo. Way nahimong sadyan ninyo. Kining imong liog. Nagtuo kang dili ko ni Maliso. Palihon ko ni Jigger. Di ta nakadugayon, Jigger. Buhi pa ka. Tinuod giday nga mga dautang sagbot sa katilingban. Dugay mamatay. Pero tapuson ta na kaning higayon na, Jigger. Pasaylo ako, Daniel. At ito pa ngayon pasaylo sa kaitas ang Jigger. Kalain tan-aw sa imong mga kamot nga anay mga kuko. Usman, dili ka gihapon mo sulti kung asa ang nahimutangan ni Daniel. Okay. Gahi ka mangyod pagkantahon. Pero may ka mangyong out of tune. Ikaw, dinhi ka na lang kutob kay putlan ta kasi mo! Kaigo na ba di bay? Kaigo na di balay. To di bay. May mianhi din hi. Kinsa? Taga NBI. Unsa? Nagkatultol sila nga ni.
may nanawag. Di ba anhi siya nila ni Madam Lourdes? Unsa? Nga naman. Ako may bao. Mahimo sila lakang nga wako may bao. Unsa may gusto nilang mitabo? Bay, babasig na sayop ka lang si mong una. Wa sila daw tong plano nga ikadaot ni. Pero nga nung ilam ka nang gipaanhi. Hibaw sila nga pinangita ako sa balaod. Gusto ba nilang ipadakop ko? Dili na mo akong pagtuo, bay. Paminan ako, gusto lang silang mutabang nimo. Nung ayaw ka balaka. Wa, sila'y daw tang plano alang nimo. Dong Daniel, salamat nga nauli ka na dong. Nabala ka na kaimin mo. Daniel, may makatabang na nato usa ka NBI. Ganun may sangpit mo sa NBI. Gawa mong pibaw na ko. Dong. Giingnan na mo. Gawa mo isang piton nga laing tao, ni bisan kinsa. Kaya wata makibaw. Kung usab ba siya sa mga linawagan sa mayor. Dong Daniel, wa kay angay kabalakan kang attorney Mangkaw. Tarong siya magkatao. Og nahibaw kung wa siya maapil sa payroll ni Mateo. Diyon sana mo magsiguro. Dong Daniel, gusto lang ning magkatabang nimo. Wa ko makinahanglan og tabang ni bisan kinsa. Igo na sila sa baloy. Mas makasiguro pa kung nila kaysa ubang tao. Sa sunod kung may buhaton pa mo, paibaw-aw na ko. Di ko gusto na may ubos ko ninyo. Dong Daniel! Ay, pasagdi lang una siya, Rosario. Wa pa siya makaila kang attorney Mangkaw. Naiubos na to si Daniel, madam. Ubos. Nagpasidaan lang siya nato. Ginoo ko taon. Unsa na malay atong buhaton di ay ani, madam? Makasabot ra siya sa atong gibuhat, Rosario. Makasabot ra siya. Mayor, Miss Carmel, gusto nga makiksulti ni mo. Pasudlangan ni. Ari ko makiksulti niya sa gamayng bar. Mayor. Unsa kahayda niyang balita. Init na kayo ang sitwasyon, Colonel. Kung wa pa mangabot ang akong mga tao, tingali, patay na ko karon. Daghanas akong mga tao ang iyang nahipos. Pero okay na. Kakantong mga tawhana, pulos to mga way address. Pero, dili lang ko angay mo kumpiyansa. Kay sa tanaw ko, murag naghuramentado na kining tawhana. Kiningginganlan og Daniel. Murag wak na hikadukan. Ayaw kabalaka, Mayor. Sigil na ingwaning ayaw kabalaka, ayaw kabalaka. Ikaw dili ka mabalaka. Kay dili man ikaw ang target ining animal nga Daniel. Mayor, may mga tao na kong gipalayok. Mga mercenaries. Anad na sila aning trabaho. Dihatag ko na nila ang tanang informasyon. Bahin kang Daniel. Ang lokasyon na lang niya ang wa na kumahatag. Pero sila na ang bahala. Ilarang makitaan ka na si Daniel. Colonel, paninguhaan ninyo nga mahipos ninyo kanang tawhana. Aron kamo mo'y makadawat sa 5 million nga gipatong ko sa iyang uo. Huwag palihog lang. Lihok ka kini ninyo sa labing dali nga panahon. Ayaw ninyong paabutan nga sulngon kung usab dinhi sa akong panimay. Sige lang, Mayor. May mga tao nga gibutang ko rin sa imong panimay. Aron ba siguro kung musuhong pag-usab gatong Daniel, dili na siya makasugakod pa. Ako isa ni mo. Makuha na namo kanang ginganan og Daniel. Bay, kumusta? Kumusta ang imong samad? Okay naman. Gamay rin eh. Di pa ni makapatay na ako. Nya. Siya plano mo karon? Baloy. Gusto maging mumutabol na ako. Mistil pa bago na ni mong ipangutanan ako, bay Daniel? Nagpanikad na ng ako mga tao. Gusto na silang malingaw. Sulti lang. Ang dami kanunay. Gusto magununtan ako. Gawa na ilang makalas pa.
kung gusto kong mag-inusara sa kumagalakaw. Nakasabot ko ba, Daniel? Pero kung gusto ka nga matapos na ni, sul mo na ito pag-usab ang mansyon sa mayor. Huwag ka tulabagon. Kung tinsya man sa akong mga tao ang makalas, pisan ganik ako. Kung dili ko buligan sa mayong kapalaran, kung mamatay man ko, wa kay tulubagon. Daniel, sugot ni kamatay. Way hilakay, mga matay, mga matay. Sige. Pero gusto ko, nga ako'y mapatay ni Mayor Mateo. Ako lang siya balay. Nagkasabot ka? Ako lang si Mateo. Salah? Mr. Chan? Ako lakaw na. Ikaw din hila. Ikaw ayaw lakaw. Ayaw lang gawas din sabay. Ikaw delikado. Ha? Oh, Mr. Chan. Sige. Ikaw ka naon na ha. Ikaw imo gusto kanon ikaon. Naalakhan pa kaon sa litidilito ha. Ikaw kuha lang ha. Salamat, Mr. Chan. Sige. Ako lakaw na. Ha? Oy, ikaw mantay ha. Ayaw mo ka ha. Sige. Kumusta na ka sila si Daniel? Sinang Rosario? Sige. Rico, Mayor. Sige, Colonel. Ug ikaw ni bahala nga mubahin-bahin anang kwarta kong gihatag nimo sa mga tao nimo. Duwa na ka sobre. Ang usa imo na. Og sa imo lang mga tao usa. Ikaw ni bahala ana. Salamat kayo ani, Mayor. Billy! Ihatod sa gawas si Colonel Balansag. Mayor. Tara, Colonel. Sir, may migawas sa gate sa bahay, Mayor. Nakakita ko. Huwag nakailaki ko ang tawa na. Si Colonel ka. Nya. So, yung buhato ta, sir. Sundan na to ang liho ka ng maong Colonel. Duda ko sa liho ka ng purisa. Mayor, usay ang balita ni Colonel. Kwarta na ito yung adto nga may anghito. Igor man pahibaw. Nga may mga tao siya mga mercenaries. Ug may gasangunan niya sa paglikidar kang Daniel. Patay na si Daniel ang kalagayan niya. Di na siya magdugay. Kay mga mercenaries naman kaya yung gipalihok. Kuyaw ng mga mercenaries. Mga rete na kaya na sila. Maayo untag mahipos na niya ka ng animal nga Daniel. Mayor, daghan kayo mga istorya-istoryas gawas. Gumikan sa pagkamatay sa itong mga tao. Bati na kayo ang impresyon nato sa mga tao, Mayor. Ug unsa may gusto mong mahitabo? Mayor, unsa kaha kung magpakita kag dilas? Unsay buot mong ipasabot? Parehas pa itong sa una. Nakusog kayo kang mo attend og misa. Musimba kag usap, Mayor. Aron sa iyong rakong tikloon ni Daniel? Maubay buot mong ipasabot, Billy? Dili. Ingon ana, Mayor, dili. Bisag, mo attend lang kag mga prayer meeting. Aron nga ang mga tao makaingon gihapon nga Diyos nun ka. Kanahan kayo na, Billy. May utok na sa kang buang nga ka. Dili ba? Aron kung doon ay mga pangutana ba? Sa mga pangitabo din o di pinsa po ni mga tao ba? Makaingon po nga, kabuutan na ng among mayor. Sige ko nag-attend o prayer meeting. Unya, tigapilan ko ka na sa una, Mayor, di ba? Si Lourdes na to. Pero okay. Okay, sad. Maayo ang imong huna-huna. Maayo, Billy. Maayo. Niya na si Mr. Chan. Midalikit pa kasi ato sa naimutangan nilang Daniel ug na Rosario. Sugato na ako. Mr. Chan? Salah.
Mayo ikaw sugat na ako. Ako ano na kuyong, no? Siya tabang sa ato. Siya hatak sa imo proteksyon. Ako siya suram ito. Siya si Colonel Balansag. Kumusta, iha? Muani ka si Daniel. Labing siguro na ibaw na to siya. Gisultihan na to siya ni Mr. Chan. Ma'am, alingin tali mo. Isugo ko na sila ni Daniel. Sila na tingali silang Rosario. Asa sila? Kumusta ko pa? Kamu? Mahiko! Mahiko! Ayaw na ito talaga. Bida, tagod galing ko. Tuog man yung kakaroon. Mahiko ko! Mahiko! Galing yun, ha? Awan na eh. Kuyapan ka lagi. Inang ayong palat. Mulunod yun. Sige, isakay ta siya sa sakinan. Yakin yung gwardiya, Billy Boy. Saan ka naman eh? Basta na mo bangon nila, pusila. Sir, ang gawa sa mga tao sa mayor. Pasagdi lang muna. Palidaan lang yun kung noon sa'yo ng himo. Sir, murag nagikargas ng usak babay. Isa kayo na sa usak kasakinan. Kinsa magkaan ang babayana. Hindi. Oh, sudan sa kanan, Billy Boy. Oh, ano mo? Uy, may sakinan kami mo, Billy Boy. Ang animal! Si Nicholas Daniel! Tirahin ninyo! Pauso! Tirahin ninyo! Ingat ako! Kami na natin si Mato! Patiyan ninyo kung tawahan, ano? Patiyan ninyo si Daniel! Nangyari sila. Naglagan sa kasakinan. Pero ang mga tao nila ni Billy, nagpabilin sila. Di ko masibukan mga bang. Sir, magiging kwento ang tao ni Billy. Kinsa magkana. Usay mo ito, sir. Relax lang mo. Paabuton ta kung kinsa mapilding na. Kinsa tong usa kasakinan nga nagkapadagan. Sir, si Billy, sir. Tuwan ito, ikargahan sa babae. Sunod to, sir. Ayaw. Di sunod to, Abson. Nakapalayo na to. Waton talang kung mahumana ang ilang pinusilay. Kinsa magkakining ilang kikasangka. Sunod na. Nagkapisto sila mayo. Huwag kay bala. Tuwa sa sunod sa sakinan ng akong mga bala. Mihunong na siya sa pagpabuto. Daniel! Surrender ka lang, no? Ay mo, minutan ka sa mga bala! May magmuampo ka na lang! Walang kamay mo. Gawa sa pag-surrender nila. Nabisa ng kabot na gila. Surrender na! Mayo kayo surrender! Dali mo, ayaw mo kumpiyansa, ha? Basta mapakita dili may lihok, pusila din ninyo! Wala. Kita ang kayo magkadawat sa kwarta, ipatong siyang o! Nagawa na sila kita kuhanan. Makakita lang kung kami kayo. Buntagin mo. Upat sila kabuk. Malas ka lang, Daniel! Kay kami magkakuha sa kwarta ng patong sa mo! Patson ka na mo, animala ka! May nipasin nila! Kinsa makang. Diha ka lang. Huwag ayaw yung pagpakita daw ng lihok. NBI ni! Mga taga-NBI! Hello, Billy! Mayor, niya na namo ang babae. Si Sarah. Mayo! Si Daniel! Amo siyang gikaing kwento, Mayor. Tuwas na si Arok. Amo lang gibiyaan. Gisiguro na mo ang babae. Kalitse! Si Daniel ang importante! Dili ka na mong babae! Ayaw ka bala ka, Mayor. Tuwas na si Arok.
labing siguro, patay na to si Daniel. Laos mo rin! Magpaabot ko ninyo! Sige, Mayor. Na may padong diya. Mula Usmis Mansion. Ikaw di si Daniel. Ang suspek sa pagpatay sa kapari nga si Padre Miguel. Dili ako napatay kang Padre Miguel. Di po ka na mahimo sa tao nga gikautangan kong boto. Mahal ko kayo si Padre Miguel. Naibaw ko. Ano? Sir, may nangabot ka taga-video. Sige, ako rin matubang nila. Daniel, ganay ka lang. Ayaw pagawas. Di ko gusto nga makita ka sa taga-media. Hinumdumi nga usa ka wanted. Basta ayaw na pakita nila. Ganay ka lang. Ayaw yun pagawas. Musika gyud ang mga mata sa maong babae, Mayor. Kung makakita na siya nako. Wa siya magtuo. Nga may mahitabo pa din yan, hilingi kayo na. Kinahanglan nga mahipos siya, Kernel. Oh, hipuson siya. Lisod na! Kung makasulti siya sa gibuhat ko kaniya. Oh, sila na karon si Billy. Dinig lang, sugaton ko sila. Mayor, gamat mo na siya, Mayor. Kumusta, iha? Nagkita na sada. Ikaw? Ayaw maluwi ka! Ayaw! Oh, kalma. Kalma lang. Ayaw kahadlo. Ayaw magdoon ako! Ayaw magdoon ako! Billy, dad-asa dito sa kakwarto nga bakante. Arion ko una si Kernel. Kinsan, Kernel? Mahimangat mo ra siya. Tawagin niya si Anok. Susiha! Kung napatay na ba nila si Daniel? Si Daniel? Hindi lang pagdating sa punchline at pagpapatawa, pati na rin sa pagninegosyo. Ayaw paawat ng phenomenal star ang kabogable vice ganda matapos mag-restaurant ng restaurant. Kernel. Sa kanyang negosyo, Unsa na, Mayor? Siya ba yun? Maubang bihana? Maog yun, Kernel. Ug salamat kayo. Sa imong gibuhat, may bonus kang madawat gikan nako. Maog yun na iya kung biliban mo, Mayor. Dali ka na kayong makahatag o grasya. Basta maayo lang ang ipakitang trabaho. Dili yun kumudaw. Pagkano na sa makadiyo ng atong programa alang iningot sa flash report. Upat na po tayo sa natabang shooting incident na nitabo dito sa Macaluma Village. Si Siren ang kahasag kompleto ni Talye. Siren! Yes, Divine. Neta karon sa Macaluma Village, diin usa ka shooting incident ang nahitabo. Upat ka mga patay ang gituho ang mga tulisan ang napatay sa mga taga-NBI. Animal! Ang ako kay mga tao! Ni NBI agent Attorney Mangkaw, nga ilang nasiplatan ang grupo nga may daang mga tag-as nga mga armas o hinungdan nga ilang kining gisita. Apan may pakita og pagsukol ang mga suspect, apan naunan sila sa mga sakop sa NBI. Animal! Animal! Ay, nagsaba ba, may? Iba si masukol to sa mayor, na? Naik ka gagiron. Layar ba ito puto kung meron sa putong to? Mamusik ito ulit so. Bong, relax na diya. Pasensya na yun. Kinsay mo sila, Gretso? Si Mayor. Oh, ikaw! Tuway lagi ng liog mo buwan. Kinuko, si Sarah! Ay, pagsaba. Tangtangon ko kintiba at sumibaba. Ay, pagilok.
Oh, tagay ni sa attorney. Billy, usa ka man itong nagtanga ka man lang niya. No. Ayaw na. Salamat na lang, Mayor. Pasensya na kayo sa disturbo. Okay lang, attorney. Actually, mula ka ginunta ko ron. Kay may tambungan kong prayer meeting. Nahibaw ka na ng idara na ta. Unyawa na tayo asawa. Ambot ug asa na kaintahon to. Buhi pa ba kaintahon to? Mao nga, niya. Maulang gini akong routine sa akong kinabuhi matag adlaw. Gikan sa opisina, kung way prayer meeting, ano nagintahon ko sa bahay. Kapuyo naman sa kung magsigig lakaw-lakaw. Dili man pala sa una nga, bata-bata pa ta, nga halos ka na gabi, tuas gawas. Karon, wala nagintahon. Anhin lang ko sa bahay. Mapulaan kong tanaw sa lidas DVD, magbasa-basa kong Biblia. Mayo hinuon kung mao ka na. Karon pa kung mahibaw nga ingon ka balay ni anak ka religyoso. Salamat. Ingon ka ni anak ka Diyos nun. Salamat. Pasensya na kaayo, Mayor. Kaniha lang nakabantay dyan ko ni mo nanguros ka. Pero, mura magwatong gigamit mo pagpanguros. Ato ba to? Mabi na kong gwato. Ay, usahan manggol nga katong mga, kuan ba? Pasensya na kami, ha? Kaya katugong katubang mga tulisan nga among napatay. Murag pamilyar ko maguntong usa. Nga murag usas among mga tao ba? Munang, gianhit agad kag siguro. Aw hinon, may ilan na maghapon to. Kay may mga armas man sila nga among na-recover. Amo pa tong susihon. Amo pa tong ipabalistik. Basig usap sa mga armas at mga tawana mo igigamit usap sa mga krimen nga nitabo din eh. Uy! Maayo kinang kuna-kuna, attorney. Una, sa man di namin magdugay. Kay di magyukat, di magyuta to imong mga tao. Kini nga akong gipakita ni mga picture. Dili in taon to kaluis Ginoo dito. Dili to na ko tao. Wa ko kailan ng mga tawahan, attorney. Wa gid in taon. Kay kun ako pa ng tao, ug mahibaw-an ako nga ilang gigamit sa binuang ang ilang armas, ako'y mangunay sa pagpadakop anang mga tawahan. Pero dili in taon to nako mga tao, uy. Wa ko kailan to nila. Sige, adton lang mi. Og salamat kayo sa imong gamayng panahon nga gihatag namo. Way problema ka na, attorney. Basta ka mo anytime. Billy, ihatod sila sa gawas. Sige na, Billy. Salamat kayo ninyo, ha? Way problema, attorney. Sige, hari namin. Let's go. Isira ninyo ang gate. Buenas la, Mayor. Mga hanggaw, mga bugo. Tulis sa ilang mata. O din na ilang pagtuo, Mayor. Nga nanulis to sila starsyos. Kwanggol. Mga bugo yun. Bugo sa tanang bugo. Sige, Billy. Kuha atong babay. Dada dire. Kay wa pa ko mahuman og kumbenser adto. Nagplano day ka nga. Imuon to nimong ikaduhang asawa, Mayor. Og mosugot siya. Malas siya. Og dili. Samot nga malas gihapon. Kuha dito, Billy. Dada dire. Oh, Mayor. Asa mas kulot nga nagbantay sa kwarto? Wa man siya Diyos gawas may pultahan. Hanggaw yun yung kuluta. Sa katambuang eh. Ibiyara ng kwarto nga. Ibutangan sa bihag. Hanggaw yun yung tawa na. Hanggaw yun.
ang biyag. Wa na din ang babae. Oh, kinsa maning nagligdas. Animal! Si kulot kini! Nito ay nang liw ni kulot. Kuno, nias Daniel! Mga bata! Magbantay! May nagasod! Niya si Daniel! Maganda mo! May nagasod ka kontra! Maganda mo! Pili! Pili ka ni! Mayor! Usay na mo, ha? Mayor! May nagasod! Niya siya! Kinsa! Si Daniel! Usa! Walang bihag na itong babae, Mayor! O si kulot nga maoy atong gipabantay! Wa nasad! Unsay wa nasad! Patay na! Kay natay! Usa may gibabot niyo! Lihukan din ninyo! Pangitaan niyo si Daniel! Mga tanga mong tagko! Pangitaan ninyo! Unsay obserbasyon mo na Mayor, sir? May lagyod kung unsa siya kabakakon. Nagtuo siya nga wata mahibaw nga iya tong mga tao. Gamay na lang ebidensya nga itong gipangita. Gamay na lang. Makumpleto na ganining atong gipangita ang ebidensya. Ako gimangunay pusas alang mayura. Unsa na? Unsa na? Wag mo nakita Mayor! Wag yun! Unsa wa? Patay na sulot! Wala nga itong bihag! Ha? Kinsa may nagbuhatan na? Di ba si Daniel? Pero mo nang gisuhit ang tanang dapitin ng bayan, Mayor! Asa sa gawas! Pero wag mo nakita ka! Mga bulay og mong dagko! Walang mo kalibutan! Nga nasudlan ta! Mga bulay og! Unsay sulti sa imong mga gwardya, Mr. Chan? Kaso mga tawhana, sila so dito na sila paila nga sila mga polis. Okay, dito nagigikan ni Kelnel, sila to nga tao to ni Kelnel. Kelnel balansag ba? Mao nga ilang ipasod, pero sila kalit lang itiunan o gidakono nila ti Sara. Ginoo ko. Dili ka kung sabog ito sa mayor katong Kernel nga imong kumpare, Mr. Chan. Basin kung sabo to siya sa mayor. Ug mao'y nagtaho ngadto sa mayor nga tuwa didto si Sara. Ay, sus Maria, Josep, kung usa siya ka tribal, hula siya. May taxi kami hunong sa gawas. Basig mga tao ni Mateo. Ha? Ginoo ko. Unsa may atong buhaton ani? Kita tawag polis, kita ngayo tawag ba? Ayaw, Mr. Chan. Ato ta pangayo og tabang sa taga-NBI. Ginoo ko, sila na karon. Saman, madam, atong ablihan. Basig sila ni... Hinayaan inyong tingog. Unsa lagi atong buhaton? Ato pa silang ablihan? Mr. Chan? Sige. Ako abli pultahan, ha? Ha? O ya, kamo. Andam kamo, ha? Kamo, lidi inyo puspos, ha? Sila ka ni, kamo puspos tayo, ha? Magsilbi ka ning atong puspos batok sa ilang armas. Basta kita sukol. Si, kamo, lidi, ha? Ako abli na pultahan. Ginoo ko, panabangi in taon, mi. Apurado na ka. Sige, kamo bantay, ha? Ako abli na pultahan. Ako ihapot to tles, ha? Iligtis, ako abli pultahan tayo. Tles, ha? Kamo puspos tayo, ha? Sige, tles, ha? Tles. Sige, Mr. Chan, tles. Sige. Ako sugod na ihap, ha? Uno. Dos. Ay, tres. Rosario! Day, Sara! Ikaw ni Day! Pasudlaw namin ang... Daniel? Dali, sod mo nga rin. Dayon mo. Dali na, Sara. Wa dayon ko makailan ni mo dong. Unsaon wa ka na mong buhok, nagpaupaw ka man. Kinsay nagabot, Rosario? Uy. Kumusta na ka, madam? Daniel? Maayo kay naluwas ang gitaw ni Daniel. Pasaylo ako ninyo na, Rosario. Madam Lourdes, milakaw ko nga wa man ang hit ninyo. Ay, naibaw ka ba, Day Sara? Nga sa imong pagnakaw, may kinabuhi nga nakalas. Kinsa lang? Si Kanot. Nga naman. Gipatay siya sa salbahis kong bana, si Mateo. Ginoo ko. Pero unsa man pagkahitabo, ngano?
milakaw siya kay nangita sila nimo. Si Daniel sad milakaw kay nangita nimo. Si Kanot milakaw sad aron pagtabang kang Daniel sa pagpangita nimo. Kinuho ko. Ako day mo'y nakaingon sa iyang kamatayon. Pasaylo ataon ko ninyo. Igo na. Wa na tayo mahimo. Nahitabo na. Day, Sarah. Daw kami nagpaabot si mong tawag. Kanunay nakalirto ang akong mga tao. Kung mitawag ka pa, isungan na mo katong bayis, Mayor. Pero, mingon ka man nga ugma. Kung dili ka mabalik, anha pamimulihok. Baloy, gusto na akong tapusan ang tagigayon sa Mateo. Pero walang una na akong buhata. Kaya dili ko gusto nga magkasaksi si Sarah sa akong pagkabuhaton. Sakto niya maghihimo bay. Kaya kung imo pang ipugos, delikado og mapagan sila Sarah sa inyo niyang pinusilay. Taas pagyugswerte ka ng animal, Mateo. Pero ugma, siguroon ko na gid siya. Iha, mahimo ko ba ikaw ikasulti? Unsa man ka na, madam? Usa ko sa mga testigos unya matok sa kadautan sa akong bana nga si Mateo. O gusto kong mahibaw usab kung unsay gibuhat niya diha nimo sa dihang iya kang gipakidnap. Sorry, dili ko tuyo nga mapasakitan ka. Gusto ko lang makatabang nga mabilanggo si Mateo. Gusto kong iapil sa akong testimonya ang gibuhat nila diha nimo para mapaligon og samot ang kaso niya nga akong ipasaka batok kang Mateo. Nahibaw ka nga ligon si Mateo. Daghan siya kapit. Madam, gusto ko usab nga mahatagan sa hustisya sa kibuhat sa akong panadian nimo. Mao nga pasensya na. Mahimo mo ba akong kasultihan sa naitabo? Ha, iha? I'm sorry. Ako ano na sa'yo. Ako sobrang saling sa ako, kumpare. Pero siya ako sa katrader, siya hudas. Sige lang, Mr. Jan. Apil siya sa kong paninglunan. Daan ko na silang ipasidanan. Nagdili mo salig sa mga pulis. Kaya wat kahibaw kung kinsa kanila ang demonyo. Nahibaw kung doon na pa'y pipila sa mga kapulisan nga nagtarong sa ilang pag-alagas katawan. Pero di mo sila masiguro. Kaya ang mga skalawags nag-uniforme usab. Luoy kayo ang mga tarong ng mga pulis. Kaya naduhig sila sa ilang mga kabaro. Mga paras pagsiguro, ayaw na lagi sampit na. Ako na lang ang maningil sa mga silpahis. Kumkumun ko sa akong mga kamot ang blood. Daniel! Kamo, ha? Huwag magtugtog ninyo din, ha? Ayaw mo pagsaling ang Dinis Mayor. Magbantay mo diya. Alright. Kamo diya. Nag-unsan mo diya, ha? Nagsugal mo diya. Pawasto ka, buddy. Sige. Magbantay lang mo, ha? Dili mo makita ni Mayor nga nagsugal, ha? Mapakyan kita, ha? Haliki. Bay Daniel, itaod na ni Ricky ang mga dinamita. Pangana mo, inigbunggag sa gate. Isuod ka nga sa kanan. Ugrak-rakin ninyo kutob sa mahimo. Panganda mo, hatip nga mahuman og taod ni Ricky ang dinamita. Ay, masinyas na si Ricky. Okay, pandara na sa kanan. Gidagputan ng Ricky ang dinamita. Para dili mo magduka, di ay sigarilyo, ha? Kinsay gustong manigarilyo. Kung gusto mong bato, di ay bato. Kinsay mo suyop ninyo diha, ha? Pantay mo! May kaaway! Pantay mo! Iatake na! Pantay mo! Salipon mo! Punta mo mga demonyo mo!
Mayor. Ay, adlaw, Mayor. Oh. Mayong adlaw sa ninyo. Kumusta naman mo, ha? Pasensya na mo, ha? Nga, karon pa yung taon ko makabalik og tambong sa tong prayer meeting, ha? Ay, unsaon nga, busy magulin taon kayo ko. Lingkod. Lingkod na din yan. Lingkod ko na. Ay, salamat. Salamat. Urot lagi mo kanada. Urot lagi. Siguruan ninyo nga way mabuhay, ha? Balik. Wa dinis Mayor. Ha? Wa dinis Batyo. Pretty boy, liada pa iboy ay. Tuwasan di. Ayaw. Asa boy? Gibuhi pagkas Ginoo. Kay gusto niya nga mag-usap ka na. Pero karon sultihan ta ka. Ako na ang hukom kun angay ka pabang buhiyon. Tubag lang sa hustong tubag. Kung gusto ka bang mabuhi. Karon tubag ako. Asa ang imong agdaon nga demonyo. Asa si Mateo. Asa si Mateo! Unsay sunod nga may tabo. Kailangan na yusay pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay ni hirapos tang suwilanon. Way hilakay, mga matay. Ug mo to listeners ang part 8 sa Way Hilakay, no? So ugma po na ang katapusan aning drama, ha. So sa mga nag-atang sa Dungkoy Pusoy, bawi lang ta ugma pohon, mailag mo init. Init ang panahon ng mapuhon para maka full charge sa akong cellphone ba. Okay, mubawi ta ni Dungkoy Pusoy, no? Duhaon na to ka upload kay bawi-bawi ba kay. Man ta ka-upload gahapon ug karon, no? So mubawi na lamang ta mapuhon ug maayo ang panahon, no? Maka-full charge itong kini akong cellphone. So sinsa kayo gid nga tagsan na itong upload na niron kay murag sige mag-uwan diri mga listeners. Uwan niya landong dag-om yan na. So mo kay power, way kay na power yung cellphone ba. So sinsa do kayo mga listeners mga nag-atang, no. Salamat kayo sa inyong walay puas nga pagpaminaw, pagsuporta sa akong channel. Bisan pa man usahay magka wala tani dugay-dugay ta ka-upload tungod sa ka-piki. So sa load okay pa man tong load kay napaman, no, pa man ma-expire. So makapadayon pa niyan matapos ug mapuhoning kuan, Way Hilakay, no. Mapuhon madungog na niyo ang katapusan, pero sanay ba nga pangutana dai aning part karon, part 8. Comment lang mo kay daghan kay tag nalaktaw aning part 8 tungod kay ang audio lagi. Sinsa kayo. Ang audio, kuan kayo. Ipangkat na lang na ako kay hindi lagi masabot, no, mga listeners. So makuan, mamaot ug atong i-insert yung mga maot na kayo ng audio. Muna nga pangutana na lang mo sa inyong mga bantayan sa mga laktaw, no. Ay atong tubago na sa sunod itong upload, no, sa katapusang sumpay o bisag sa Dungkoy Pusoy intro ato nang itubag ng inyong pangutana. So pangutana na mo diri sa comment section kay labong kuan. Kaya pa na itong tubago na kay katapusan na ba ug mapuhon, no, katapusang sumpay. Nya ni napita mga listeners, mabantayan na ninyo ang kuan, ang pagkausab sa audio, di ba? Amo ni siya mga backup record, no, nang mausab ang audio ba nga kalit lag kahinay nga murag basag paminawon. So mao na siya ang mga backup record nako kay man ta kakuha og tin-aw ani gyud, no. So sa tanan nga nag-upload ani ako rin nakahuman tungod kay ako naka-backup record mo ko. So ako rin nakahuman ani upload yun ning drama tungod sa nakakuan ko record, naka-backup. So mo nang pasensyain ninyo kung medyo basag ang audio or murag nihinay na or layo pa paminawon nga tungod sa radio record na siya. Ya, sa katapusang sumpay record gyapon siya pero maklaro magyapon ninyo mga listeners ug masabtan. So nindot gyapon kay nindot man ang ending aning Way Hilakay, no. So masatisfied gyapon mo bisan pa man og backup record atong gisumpay. Okay. So mao to kay ngit-ngit na, no, di na ta kay maklaro, no. Na maklaro atong kagwapo kagaw. Ilasa kay, no. Bitaw joke atong listeners. Gwapo tagoy tapad, bawi tapad. Bitaw mubigja ta nagsa. Bidyo ko bigja buta karon. Kita matiguwag sa iyo ba. Taas-taas sa tagyudan, no.
sa Tigulangon. Pero din ang panaw, sa pati ni comment sa una, tigulan na di ka sir. Di pa 35 pa, so di pa tiguan. Umbot sa langaw. Madada pa ni sa kuan, sa Kabatanon kay 35 pa man. Bita mga kalusunas no, kay gabiin na. Thank you so much for watching o God bless sa tong tanan.